Hello guys! Nalapog ko sa Star Mall. Kay magbayad o meral ko. Judith ako doon na Judith. Meral ko. So, ano yung ako ang resibo sa parking lot. Pero, kaya ako tingko lang. Nagka-resibo kung wala ko 80. Then, ano daw nakadrive ko lang ang bike. So, abot naman ko guys ang pagbiyahe. Layo-layo, pwede ka man ang pagbiyahe, pero okay lang po. Kaya raman sa e-bike. So, sulod na ito dito. Cluster. Actually, siya wala dito ang parking. So, sulod ako sa sulod guys. Kaya alas 12, haktira sila karoon. So, sulod na ko dito sa sulod. Sa may oras. 11, 10. Alas 12, mag-close na sila ang mga 11:10. Mag-cut off na sila sa pila ang mga 11:10. So, napas sa first floor. Naman ko sa third floor. Parking. Then sa baba, ang parking is mga sakyanan man sa baba. Sa parking sa second. Sa third, mga motor at saka mga bike. So, isakan ako guys. Okay. Nahanap ko karon sa tungkol. Ibalik ko sa kayan guys. Na nangungkay na po ko kasi na-display bag on display. I-check na po. May dugan ako wala nakaukay-ukay. So, nakatawag ko tatay gamay nga budget pang ukay. So, tanaw na ito kung makabalik ko sa iha. Gusto nito ko mag-vlog sa sulod na mag-music kasi mag-makapalay pa. Kung ko abot, ikaw biyahin, yung diretsyo na ko, ulit. So, ating biyahe. Pinutog Star Mall. Tapos, dili na po sa Pikas Barangay. Sa unahan, SM na sa unahan guys. Dito sa unahan sa kuan. So, karoon. Ako, dito. Sulod na po. Balik ko sa ukay-ukawan. Ukay na po guys. Nauna ko napak. Nami mabalik. Hindi na lang mask. Kaya na usong mask. Mayroon na pagtakot. Sulod na ako sa sulod guys. Naibayad parking. Parking ako ang ipal. Okay, sulod ito. So, wala sila music guys. Mangita po ko. Wala sila yung mga sapatos dyan. Sa mangita. Tag. Shush. Tanaw na. Gusto ko ang sapatos. Hindi ko kapangukay. Wala man sila nagpa-music guys. So, mag-play video ta. Ano yung tato? Kaso nakuba naman. Pag mga sapatos.